Pipili na ako mga kabutakal sa bawan. Ito isa. Bawan ko yan sa bawan. Isa dun. Ito. Isa ito. Nil, sipain mo nito. Sipain mo, Nil. Yung isda sa lalim. Isda sa lalim. Sipain mo ng paa mo. Ito mga kabutakal. Ito. Oh, sige pa. Ganun mo. Pinasip ako sa kanya kasi ang iba nandun sa lalim eh. Sa lalim yun. Oh, ito mga kabutakal. Ito yung sabawan ko ngayon. Nagalaw-galaw pa. Oh. Ay! Wag! Ayan, sarap, di ba? 4 na piraso lang yung sabawan namin. Amon sabuan, 4 ka buok. Nga isda, amo nang dakpan diri Kagad man sila oy. Na karon. Lami ni kayo, labas kayo. Migo na ako. Sige lang pamingwit pa. Sige lang. Mingwit pa migo. Mingwit pa migo. Oh, nandito kami nga sa lawod-lawod man eh. Bot ning kuana nga. Nasa bangka na mo gamay ra kayo. Kan just kira man eh. Sige. Ako sa ning kabutakal himbisan kay di man ko kay himbis og na vlog ko ani. Okay. A few moments later. Kabutakal kulo na. Kulo na. Yahoo! Lami! Kulo na! Tilawi! Tilawan! Oh, kana. Oh. Ako'y kalami! Kalami, nindot gid ya. Tingnan, tanawan ninyo. Kalami. Huli na ako na damo sila lang ito. More libangan na mo kada Sabado, Domingo, hanggang sulod. Okay, libangan na mo nga karadlok pod, damo ang pating diri. Wa mangguyo di badel diri Sagpao man sa pulis diri. Gobyerno.